or the divine person died literal in his human nature. Doon na ba? Kung waas Biblia ng utanatag, doon na ba'y mabasa sa mga sinuwa, makabilin nga karaan libro sagrado sa mga church fathers, sa mas didake, doon na ba'y nasuwat niya nga doktrina nga gipatuan nila kaniadto nga the divine person died literal in his human nature. Katuon akong pagkutana, adunay ba mabasa sa Dogma of the Catholic Church nga na nagpahayag na the divine person, that is Christ, died literal in his human nature. Muna ito po. Kaya, dili na tinuod nga kung mupadayag ta usa ka pagtulunan nga dili ato gikan Diyos wala kasulatan nahimo na tag-irehis. No. We are abiding by the revelation of God and confirmed by the dogmas of the church. That cannot make us rebellious to the Archbishop. No. Dili na tinuod. Mingon gani sa Agustin, bisag Santo Papa pa nga mosultig sa iyo, ayaw nagdamata. Kay sa libro, Question Box, nalimtan ako ang pahina nga dihay usa ka Santo Papa nga nagtudlo nga humanang paghukom. The general judgment is finished and true. Di man tinuod. Murang gisalikuay siya. Nga ni wato niya isulti sa inganlan o the qualification of presenting or announcement a dogma. Diyan na ito sa usang classroom sa mga estudyante. Ningon siya nga humanang paghukom, general judgment. Dili man tinuod. Muna nga ang pagsupil kaniya, di makapahimong na ito sala. Bisag kamay ng sala. Muna nga nagutana ko nga, we are submissive and open enough in our hearts. Nga kung doon na mabasa sa Biblia nga, the divine person died literal in his human nature. O sa church fathers, doon na ba tayo mabasa nga, the divine person died literal in his human nature. O sa dogma ba sa Iglesia Katolika, kadaghan kayong dogma. Doon na ba'y mabasa nga dogma nga mabasa kayo nga the divine person died literal in his human nature. Nagapabot ko. Magwag sige ko, mamugos ko, tubag ba sila na ako dili. Kay yan o naman tang lugsuran. Usa naman ko kalay ko. Nga naninguha, naningkamo. Nga makakapot sa panudlo sa Diyos, pinagis Biblia, pinagis sa teaching sa Catholic Church, the Catechism, etc. Yes, di pa kong padayon niya si Brad Aling Bacalso at sa paminawa kay daghaning gibit-bit ng mga sinuwa o ipadali siya nga higala ng amigo. Brad Aling Bacalso. Dagang salamat, Brother Sob, may gabi kanimo, may gabi sa tanan na naminaw ka mo sa Kabisayan ng Mindanao tungkol sa butol, sa itong simyan, ng istasyon, DYHP, sa isang sa dayal, sa itong mga radyo. Atong pasalamat ako, atong station manager, atong ni Rupil Fernandez Banyo, na miyata sa kaoras, ang sangyang sa pagtuo ng tuloy ko. Galang sa tanan na naminaw, ay kita karon sa FB account, personal account, i-search lang ninyo, Aureliano Aling Bacalso, makita na ito atong programa Payagan sa Kamaturan na niyamukat sa San Agustin Chapel, Kamuluan Talisay City, Cebu. Niya itong pasalamatan ang kanunay na sunod sa itong programa. Labi na ni Brother Ernesto Cabaluna, Brother Bianic Semino, Brother Emil Canopos. Again, sa full proper, mga kusukay tapos sa full proper, Esther Silva o si Brother Robin Silva. Magaway na sila kayo nagsunod sa itong programa, sila si Brother Rudy Monteroyo, Brother Boy Bernador, si Brother Yudi Urandoy,
si Brother Arman Fernandez, si Brother Cherry Okahan. May gabi ka na tuminaw, mga kabalunas clan, may gabi diha sa Magaway, Talisay City, Cebu. Unya, atong i-acknowledge ang nagtanaw ko sa atong Facebook Live na si Brother Probably Minister, si Brother Arnel Flores Sinita. May gabi diha, Brother Arnel. O, ato sang ipaibaw na ato mga kaigsunan na gusto sa nga maminaw o mangutana ay kuha na ninyo diya sa atong payagan sa kamaturan diya sa atong Facebook Live. Chat lang ay tiknot lang niya sa atong screen niya aron atong mabasa ang inyong mga pangutana diya sa atong screen sa Facebook Live. Niya may nag-kisi-kisi na Brother So, ato na sa gikan ni sa Imruwas Trinidad Paul, aron na makapunta na nini, si Ricardo Rizani. Salamat Brad Aling Bakalso, may gabi ni mo Brad So. Ug sa tanang naminaw sa atong payagan sa kamaturan, DYHP Tabaka Remin Cebu. Akong pangutana Brad So, kaning may tungod ni Santa Maria na itawag man siya inahan sa Diyos. Nga mo ni sipatan sa mga laing inuan na ngano ko nung tawag ko tag-inahan sa Diyos si Santa Maria na nauna ba yung lahat ni si Santa Maria sa Diyos na katapagkatao ni Kristo kuan mo dyan to di man dyan matawag inahan sa Diyos kay ang Diyos ko no inahan dyan sa sinigdan nga kung sa may katinawa na ni Bradso kaning pag-ingo na ning gitawag man si Maria o inahan sa Diyos paliw ko katinawa so. Salamat kayo, Ricardo Rizani, si mong putana. Pero nagkatuong na mong mong putana, hindi ko ato lagi ang malikod. Nga, ang inahan usually, mag-unama sa anak. Apan si Maria, gitawag na to inahan sa Diyos, the Mother of God. Muna ang putana nga, nag-una pa dahil si Santa Maria ni Kristo kinsa Diyos. O kung wa siya muna, nga nung ingandan ba siya inahan sa Diyos. Muna yung pagkata. Sa Teaching the Catholic Church, Dugma, page 156, nag-ingon nga doon ay duha kapag himugso ni Kristo. Agiyang unang pagkahimugso, nagipaganak siya sa mga duman sa walay sinundan o ay katapusan as the eternal substance of the Father. Nga buot ko sa bunyanan nga nahimugso siya gikan sa mahan, way sinugdanan o way katapusan. Sama gyud sa mahan, nga mo siya way sinugdan o way katapusan. Naman sa Salmos 90 versikulo 2, Ikaw o Diyos, diya ka na, wa pagani ang langit o yuta, diya ka na. Ikaw o Diyos, way sinugdan, way katapusan. Muna nga si Kristo siyang paghibugso sa mahal. Ang amahan ko'y nagpatungha kaniya by the power of procession, meaning from His absolute intellect. The Son proceeds from the Father. Nga siya nitungha gikan sa amahan, pero why sinugdanan? Sama sa Espiritu Santo. Unang paghimugso na ni Kristo, nga gipanganak siya sa mahan, nga way sinugdanan, nga way katapusan. Ikaduha na himugso sa siya, gikan sa mga birin. Tungod sa plano sa mahan, nga ipadaan niya manunubos o manuluwas, nga magsuo o dagway o lawas sa tao. Nga sa Hebreo 2:14, ang anak nakaambit sa kinaiya sa iyang inahan. Muna si Kristo, natao ni Santa Maria. Kinsa Diyos ng daan, wapang langit o yuta. Una kaya siya ni Maria. Pero siya nga natao ni Maria, tinuod nga Diyos. O dahil natao siya, tinuod sa siyang tao. Muna nga atong doktrina sa Iglesia Katolika, Jesus is true God
and true man. Nga si Kristo, tinuod nga Diyos o tinuod nga tao. Natawag ka ni Maria. Ang diha ng daan mo paganing kalibutan nga mo si Kristo. Kung mo si Kristo Diyos, ipanganak ni Maria, ergo, si Maria matawag o ginahan sa Diyos. Kaya iyan ipanganak as a delivered real birth. And the child is called the Almighty God. Doon na ba tayo mabasa sa Biblia niya na? Nasa Isaiah 56. Kay kanato dihatag sa Diyos ang batang lalaki. Nga kagamhanan sa Diyos itungtong sa nabaga. Siya walay sinugdan, walay katapusan. Pagkatawag amahan walay katapusan. Prinsipis pagigdayan, magtatambang. Pagkatawag siya, Diyos nga gamhanan. Isaiah 56. Nga kanang bata nga gipanganak ni Maria tawgon og Dios nga gamhanan. Sa Isaiah 7:14, ang Dios mo naghatag og timaan kun milagro. Ang birhen na namko. Ang birhen nga anak og usa ka anak nga lalaki nga pagkatawag og Emmanuel. O ang kahulugan sa Emmanuel, Dios nga kaubanan. Basta gisukli ni propeta Isaiah nga kanang natawo ni Maria, Dios nga magagagam. Kanang natawo ni Maria, Diyos nga kaubanan. Muna nga si Santa Isabel nga giduo ni Santa Maria, nga mga unong nakabuhan ang bata sa tiya niya nga mo si San Juan Bautista, nag-untol-untol ang bata sa tumang kalipay San Juan Bautista. O bingon ang balaan nga si Santa Isabel nga gisuklan siya sa Espiritu Santo o nakatuo siya, nausa ba nga ang akong bata sa akong tiyan nagsulubsos kalipay o bingon siya nausa ba nga ginahan sa akong Ginoo biduaw ka. How is it that the mother of my Lord has come, has visited upon me? So kita na to, nas palang kasulatan nga ang nagsulti si Santa Isabel, pero ang nagtundok niya sa iyang nagsusulti mo ang Espiritu Santo. Nga matod pa niya ni Santa Isabel, nalipay ako kayo nga niduo ka na ko ang inahan sa kong Ginoo. Lucas 1:43. Og naibaw Santa Isabel nga kanang Ginoo nga gisgutan dili na ordinaryong Ginoo. Mao nang gingon sa buhat Jesus 26. Jesus Christ is the Lord of Lords and God of gods. Nga si Kristo Ginoo sa mga Ginoo, Diyos sa mga Diyos. O sa sakto nga tawag si Maria inahan sa Diyos. Kay ang niduaw ng Santa Isabel na namkon man sa anak nga pagkatawag ko manluluwas, manunubos Kristo que se llama Niño Jesus. Pagkatawag ko ni Batang Jesus, munang gitawag na ito, Senyor sa Niño. So muna nga ito'y katubag sa mga tanan ni Ricardo Rizani, nga taga Buhol nga, maginihan yun na ito, pero naman siya dito trabaho sa ato sa Cebu. Balik na mo ni Brother Ling Nicholson. Dagang salamat, Brother Sok, sa imong patinaw sa pangutana ni Brother Ricardo Rizani na ikan sa Imrohas Trinidad Bohol. Kaya sa bilik pa, akong i-grade atong mga kaisunan, Brother Sok, na nagtanaw ko sa itong Facebook Live na si Brother Junji Amper sa Pintuyan sa Darliti, si Berlisa Rio na nagtanaw sa itong Facebook Live, niya si Alicel Ambrat Gambua Bilandres, may gabi niya Licel Bilandres nagtanaw sa itong Facebook Live karon. Unya sa atong mga kaigsunan na naminaw karon sa radyo, Brother, so si Brother
ang mga kaigsunan nato nga mga kaubang lay minister diha sa St. Joseph Parish Tabunok, si Brother Sergio Brago, Brother Joscuro Ginoo, Brother Sammy Dilbo, Brother Boy Pilunyo, Brother Jenny Puerto, Brother Edmond Di Guzman. May gabi diha mga brother diha sa lay minister nato mga kauban sa St. Joseph Parish Tabunok niya atong mga kauban nga nagtanaw usab sa atong Facebook Live. Mayong gabi sa tanan gayud na nagsunod mo sa atong programa Payagan sa Kamatuoran. Unya atong ikuan brother sok sa dili ta mo hatag ni Brother Buboy Hiromo nga dugay natong namingawan atong ipahibaw nga ang isyu brother sok niya ato na i-review ron brother sok kanang isyu ni Ricardo Rizal nga inahan sa Dios. Ug ato nang literalon brother sok mapare-parehan as literal gaday kay kuan man ang Santa Maria gaun naman ug ato ni literalon ug ato ning literal pagsabot. So ato ning isgutan karon naman ni Brother Buboy Hiromo nga atong ikamingawan nga kauban ato dinhi nga magpangutanan nay usa ka founder o magwawali sa tinuang Iglesia Yamasya. Siya si Brother Ricardo Audile. Brother Buboy Hiromo. May video. Daghang salamat, Konsehal Aling Bacalso. Mayong gabi tanang naminaw DYHP, Tibok Kabisayan ug Mindanao. Sa mga tanang viewers nato sa Facebook Live, mayong gabi ninyong tanan. Mayong gabi usab sa Nias Kandulawan. Konsehal Belio Bacalso, Konsehal Aikan Cabanyero, Brad Jaime Demerito, Technician Sayas Bacalso ug mga kaubanan. Mayong gabi usab kanimo Brad Sok Fernandez, ang tighusay tigsulbad sa mga pangutana. Matod sa Exodus Brad Sok 3 versikulo 2, og nagpakita kang Moises ang manulunda sa Dios sa usa ka siga sa kalayo, sa taliwala sa usa ka sa pinit. Unsay nagpakita? Manulunda sa Dios. Og siya mitan-aw og ani karon ang sa pinit misiga sa kalayo og ang sa pinit wala maugdaw. Sa 3 unya si Moises moingon, muadto ako karon ug tan-awon ko kining dagong talan-awon. Kung unsa ang hinungdan nga ang sa pinit wala man masunog. Sa 4 ug sa nakita ni Yahweh nga muadto siya sa pagtan-aw, ang Dios mitawag kaniya sa taliwala sa sapinit ug miingon, Moises, Moises, ug siya mitubag, ania ako. Sa 4 mikalit na ang manulunda mo mipakita, mikalit na Yahweh ang nahimo namang Dios ang manulunda. Atong padayonon sa 5, ug miingon siya, dili ka magduol dinhi, hubuha ang imong mga sandalyas gikan sa imong mga tiil, kay ang dapit nga imong gitindugan yuta nga balaan. Sa 6 last na ni. Labot pa miingon, ako mao ang Dios sa imong amahan, ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob. Unya si Moises mitabon sa iyang naong kay siya nahadlok sa pagtan-aw sa Dios. Ang akong pangutana bradsok, wa ka ni masayo pagsuwat bradsok, kay ang unang gisuwat sa Dios mipakita ang manulunda sa Dios kang Moises. Ang manulunda wa man kay mabasa nga nag-ili sila. Ang Dios ba nga musab sa ko? Wa man kay mabasa. Nikalit nagpadayon man ang ilang binaylo ay tubag. Nya ang nibaylog tubag ang Dios ang nahimo ng Dios badsok imbis manulunda to, niingon na magkalit, ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ang Dios ni Jacob. Wa ka nim sayo badsok, kay
manulunda tapos sa ubos sa unahan Diyos na may gibutang. Palihog tag. Salamat Batsok. Salamat kayo sa mga pumunta na Dong, Brother Boboy Hero. Isa sa mga very dedicated members sa Hamasya Yahuden, the Church of the Messiah. With your respect. Now, say inubanan ng pumunta na nga si Mrs. dito nga sa bukid kay magigsulti man ang Diyos kaniya. Unang lantaw niya, nakita niya usa ka sampinit, boss, kanagtanong nga, dili ba mo tubog taas, nagkagdahon. Nikalit lang kuyanap, nagdilaab. Pero hinuong siya kayang sampinit, masunod. Ya, ang anghel nagparayag. Dayo ningon sa Ginoo, ubuan ang imong sapin kay balaan kim dapita. Di lang kay mihubo sapin, mihampa si Moises sa tuman nga pagtahod. Kaya ang anghel nagpakita kaniya. Sunod nagpakita na sa ingon sa gipamulo. Ya nitingog ang Diyos ang kungalan mo si Yahweh. My name is Yahweh, and tell this name to all generations. My name shall be invoked by all generations. My name is Yahweh. So, ang katingan, nga nang murag nagpuli-puli man ang Diyos Amahan o kang anghel. Sa maniyan, ang Diyos mo, ang anghel o ang anghel mo ba ang Diyos? Muna na kong pumunta. Ang tubag niya na, sa makadaghan, ang Diyos nga gituan nga nagpakita, pero the truth of the matter that really appeared and becomes visible, it is an angel. Nasa maghukom 13 yun. Nga si Manoa o kaya asawa kanunay yung maghalad sa balay nila nga doon ay silbi gamay nga alampuanan. Doon ay sunuganan sa mga halad na hayo. Pero sa kadlaw, nagalisan sila. Kaya nakita nilang kahayag umingon ng iyang asawa, Manoa, mga matay kita. Kaya nakakita kita sa Diyos. Ngayon si Manoa, magkinay ta. Dili ang Diyos may nagpakita na to, kundi ang anghel. Mausa na sa Libros Pinadayan, Kapitulo 22, nga si San Juan na tungod sa silaw, mihapa siya, o misimpa siya, o mingon ng anghel, ayaw kong simbahan. Kaya ako alagad sama kanimo. Ako anghel nga nagpakita nimo. Ayaw kong simbahan. Kay managsamarata alagad sa Diyos. Morning, oftentimes, when we come across the lines that God spoke with men, spoke with Moses, it was not really God in His person that spoke with any man, but usually the angels. Kanamingon nga ang Diyos nakisulti sa tao, sama ni Jacob na naging tumog sa Diyos. Yan, pildi maganit, kunita niya ang hawak ay kubuhi, ang tunay mo kong padalanginan. O gingon ang anghel padalanginan na kay kapit ang buntag. Magaganlan na kay Israel dili na Jacob. O nakadapog si Jacob pakigtigit, bugnok sa Diyos. No, it was not really God. But in the parlance of man, the mouth of man, once the angel appeared, tremendous light that they are moved to worship sa anghel. Pero dili ang Diyos mo ilang nakita, kundi ang anghel. Umabasa na nato sa Buhat City 38. Buhat City 38 nagingon nga si makadaghan ang Diyos nagpakita, nagkigsulti sa mga tao. Pinaagi siya nanununda. Pinaagi siya ng anghel. Muna nga, sakto nagingon sa Exodus 23, kung makakita kita sa kahimtang sa Diyos sa naong
mga matay kita. Walay bisan kinsang makakita sa Dios magpabiling buhi pa, mamatay. Muna nga, dili ta sangan. Dili na to kapat. We have not that capacity to look God face to face. Unya na lang sa gisulti ni San Juan 1:3. Wala pa kita mahibaw mga unsa kita. Pero kung malangit na kita, makakita ta sa Diyos ang nawog-nawog. Umuna unya ta makakita sa Ginoo's real capacity that will be bestowed upon us. Kung uban ta sa Ginoo sa kapasidad nga makakita ta sa Diyos, makita ta. Pero unya nagmalangit na ta. So kasagaran magpakita sa Ginoo anghel ay muna nga ang pangutana ni Dong Boboy nga naman nga anghel nakita niya ni kalit nagpuli ang Diyos niya nitugan nga siya mo siya muna nga ang the true sense of the word nga kung makita na to ang Diyos sa now mamatay na ito muna nga ginganlan o representation of the heavenly. Ang Diyos makapadayag siyang kugalingon with a representation of an angel speaking with us. Nga magkiksulti ka na to, pero diligin mo ang Diyos. Muna ang ato'y katubag sa kumutana. Karang maghuhukom 3:7 yun. Nga si Manuwa mingon, mga matay kita. Kaya nakakita ta sa Diyos. Dason ko niyang asawa. Pero dili na. Ang hila itong nakita, dili Diyos, o sa dili ang mga matay. Muna nga itong tubag sa kumutana ni Dong Boboy Hirumo, nga itong usas mga dedicated members sa tinuruan nga Hamasya Yasuwa. Hamasya Yasuwa. The faith or the church of the Messiah. With your respect. Ato mga amigo kayo. Balik na mo ni Brad Aling kaso. Dagan salamat Brother Sob sa imong patinaw sa pangutanan ni Brother Boboy Hirumo nga magwalis tinuang Iglesia Yamasya tagsan nila yung mali nya sa dili pa ta i-read na to atong mga kaigsunan na nagtanaw karon sa atong Facebook na si Marian Macalso Montegrande nagtanaw karon si Chan Mateo Vincent Abijo nagtanaw sa si Maria Teresa Caballero Dauro kabasa kay Leo si Maria Teresa Caballero may ibigay niya dia inyong parente nga konsehal sa Talisay Apunog Talisay City Cebu the number 1 councilor niya gini akademiko dan gini o binaw nagtuon sa nisbala kasulatan si Brother Ikan Fernandez Caballero konsehal may ibigay Brother Caballero niya sa ato mga kaigsunan nga naminaw diya sa Lawaan Talisay City Cebu si Brother Pablito Pacanya diya sa Linaw Talisay City Cebu si Brother Willie Cabiluna si Brother Sterling Cabiluna niya mas kuhan din nato mga kaigsunan nga mga lay minister din sa Santo Tomas de Villanueva si Brother Ading Macalso Lemedo si Brother Bernard Macalso, Brother Mateo Macalso, Brother Tidi Macalso, si Brother Cheres Vergera, bansaya kaumasan niya si Brother Nanding Vergera, diya sa Danao City. At ay great na nagtanaw karon acknowledge na to si Brother Rotel Rosales Chavez na Minister sa Krupan, Talisay City. Brother Sok, ang clarification niya to kanina, Brother Sok, na pangutana ni Brother Ricardo Rizani, may tungkol sa issue sa gadayet o sa issue sa Virgin Mary inahan sa Diyos. Kung ako na siyang literalon ang mga brothers, i-compare na to, maumaoro na siyang issue ha. Kung moingon ta nga
Santa Maria inahan sa Dios ug ato ni literal sa to pa ato bang literal yung kay pagsabot si Santa Maria una pa ni sa atong Ginoong Dios ug ato ni literal ug kanisan nga gingon nga God ay literal ug ato ni literal yung pagsabot yan ang pagsabot so ang Dios sa namatay palihuro kining duha ka Dios i-compare ni explanation unsa imong kuwada ni sabot ni. Salamat kayo, Brother Ling, sa imong may kapagtanan kay imong gi-parallel ang may tungod sa atong somewhat gi-discuss himo sa ka binayluay sa mga kamatuoran nga kanang pag-ingon nga si Maria inahan sa Diyos literal ba na? Now, the truth of the matter, the ipso facto sa binisiya pa, tinuog nila po ng aling kagata si Jesus nga gipanam ko ni Maria, tinuog mo ito nga Diyos. Kung sa gipanganak niya, wagin nga ni bulhot lang hangin di kasi diyan, kundi she delivered the child, the Holy Child. Mora nga literal na siya inahan sa Diyos nga nagpagkatao. Nga na o de facto. Pero ingan lang na ito deontologiko. Si Maria inahan ba sa pagka-Diyos? Dili. Kaya wapong langit, wapong yuta. Wapay kalibutan. Diha naman si Kristo. San Juan 17:3, mingon siya, amahan ko, himaya ako sa maya nga akong nabatunan, uban kanimo, sa wala pagkani ang kalibutan. Himaya ako sa maya nga akong ibatunan, uban kanimo, sa wala pang kalibutan. So, si Kristo, diha na niyang kahimtang isip Diyos. The divinity of Christ was already there. The divinity of the power was already there. Muna pag-iuna to nga si Maria inahan sa pagka-Diyos dili na mahimo, dili na literal. Kay dili man gipagkatao ni Maria ang divinitas, ang pagka-Diyos. Oh yes, ang pagka-Diyos, ang Diyos kuyo mo na. Naman na sa Teaching the Catholic Church, page 85, that the divine person and the nature or God and divinity are one reality. You cannot divide them because God and Godhead are only one. You cannot fragment them. Dili nimo mapikas ang Diyos o pagka-Diyos. Kaya wa may Diyos nga way pagka-Diyos. Wa sa'y pagka-Diyos nga way Diyos. Para nga, kumingon na nga, si Maria, inahan sa pagka-Diyos. Dili na ito magamit. Namingon na ka, dili na literal. Kaya di ba na may tapong nga si Maria, inahan sa pagka-Diyos. Kaya diha naman na siyang daan. Wa pa'y langit, wa pa'y kalibutan. Pareha sa man. Pero, kadtong persona, the second person of the Blessed Trinity, who is really God, nataon ni Maria, tinuod gito ko sa, in that sense, ang nataon ni Maria, the person, nga dunay pagka-Diyos. Because we can say outrightly, meaning literally, that Mary is the Mother of God. In that sense. Muna dungaling. Pero niya ay ipada sa atong tigala, nga Bradshaw, nagsige magka-pangutana, nga doon na ba'y mabasa, nga the divine person died. Walay kakabasa Bradshaw sa page 145 sa ngayon na ito fundamentals of the Catholic dogma. May nila nga pangutana. Kung makabasa ka ni Ana, masayra ni mo nga the divine person died in his human nature. Sige magugag pangutana kung doon na ba'y dogmatic teaching regarding that.
Tingali, wala ni mo mabasahin. Muna palihog basahan. Page 144, Fundamentals Catholic Dogma, paragraph 1, 2, 3, 4, 5, 7. The 8th paragraph. Ikawalong na paragraph. O the 7th paragraph. Tanaw. The God Logos is connected with the flesh by an inner, physical, or substantial unification. Then, sunod din sa paragraph 8. The Logos, or the divine person, who suffered in the flesh, was crucified, died, and rose again. Repeat. So, basahan ka na kay hindi mo man lagi pangita, na mo lagi. It is the divine Logos or divine person who suffered in the flesh, was crucified, died, and rose again. Na malaki so. Wala ka. Wala nila magpakliin ni Mosok na sige magagputana. Doon na tayo mabasa nga the divine person died literal in his human nature. Kaya malaki. Na maghinay ta ha. Maghinay ta kay whatever sentence you come across, one of the advices slowly and look into the meaning, likewise the context. Tanawa ko na ito ni basahon. Nga na-appeal ba pagkamatay niya pagka-Diyos? Ha? It is the divine Logos who suffered in the flesh and was crucified, died, and also was risen. Puta na. Ang pagka-Diyos ba ni Kristo ba yung gusto? Dili. Dili ka. Kaya ang ipasabutin mo nga si Kristo siyang magkasiya, divine person, individual person, is God. Nasa mo na mapasa rin? Nasa Fundamentals Catholic Dogma, page 36. Nganingon ang Fundamentals Catholic Dogma. Dogma, God the Father is eternal. Jesus is eternal. The Holy Spirit is eternal. They are not three eternals, but only one eternal. And the meaning of eternal is the being which has no beginning and no end. And that is God. Mahal ng Diyos. Why sinugdan o way katapusan? Bos ang divine person ni Kristo Diyos. Why sinugdan o way katapusan? O gitutlo ni Jesus kan Pablo. Sultihin mga tao. Nga kanang akong anak, si Kristo, Diyos na. Suwatin sa Pablo. Siyang suwat ni Tito, 2:13. Kaya nagpaabot kita sa bulahan ng paglaong, pagpadayag sa itong dakong Diyos o magluluwas nga mo si Kristo. Unsa na si Kristo? Dakong Diyos o magluluwas. So, mayo, natuman ni Pablo ang isulti sa Ginoo, panabi nga si Kristo Diyos. Dahil sultihi ang nga tao, nga ang Diyos nila mamatay. So, sultin sa San Pablo. Ang Diyos dihara, naghari sa katuigan muli katapusan. Siya espiritu o siya dili mamatay. Siya bugto nga dili mamatay ang Diyos. Sa mabasa, 1 Timoteo 1:17. 1 Timoteo 6:16. Busa gipaila nga kanang the second person, He is eternal. And He is God. And God is eternal. Matud pa ni San Pablo, ikaw o Diyos, dili mamatay. Busa ka nang isdutan nga second person of the Blessed Trinity, divine person, suffered in the place, tasted death in the place, was risen. Kana, munahin ka nagkataw was risen. Dili na pagka-Diyos ni Kristo. Kaya wa man mamatay ang Diyos. Aron nga siya mo kanil. You cannot find in the Bible, Old and New Testament, that God was dead or that God died. No.
because He is Spirit. San Juan 4:24, ang Diyos Espiritu, ug ang Espiritu dili mamatay. San Juan 4:24, kaalam 12:1. San Juan 4:24, ang Diyos Espiritu. Kaalam 12:1, ang Espiritu dili mamatay. Mura si Kristo siyang second person, dili mamatay. O ang gisgutan diyang nagantos sa kasakit, nagantos sa kamatayon in the flesh. Unya mabadag. Klaro ka na. That is referring to the human nature of Christ. Kaya si Kristo usa ka espiritu, usa ka persona rather. Si Kristo usa ka persona. Dunay duha kinaya pagka-Diyos ug pagkatao. So, ang namatay niya ang iyang pagkatao. Sa catechism, nagisuwat sa itong mga pinanggang mga higala sa God-I doctrine, na sa question 4, answer number 3. What is the meaning of that death as expressed God-I? What is the meaning of death as expressed that God-I? Unsa may kahulugan sa kamatayon? May tungod sa pagpadayag ang Diyos na matay. Tanawan ko ba nila? Ang kamatayon nga gisgutan niya mao ang panagbulag sa kalag ug lawas ni Kristo, mao nang kamatayon. Mao nang kamatayon nga gisgutan. Kasi correct. Noon siya namatay diya ni Kristo, ang panagbulag siyang kalag lawas namatay. Pero kung patyo nimo ang Kristo, patyo nimo ang Espiritu, sa may bahino nimo, what can you divide or fragment when the Spirit is non-material? There is no material component of the Spirit. So may bahinon. Ang nabahin, ang gibulag, lawas o kala, dili may tabo ng iyang pagka-Diyos. Kaya dili man magkabulag. Dili man ma-divide ni mo ang Spirit. Dili ni mo malansang ang Espiritu sa cross. Malansang ni mo, di mo malansang ang tubig, gawas o isodo. Kining plastic, so ano lansang ng tubig. Di na malansang, pero isodo mo, ito, plastic, malansang na. Mana nga, si Kristo siyang pagkamatay sa cross, siyang pagkatao. Gitudlog ni kanunay nato. This is a dogma. Nga there was the union, the hypostatic union, the union of the Son of God, who is God, and with His body and soul. Dili na magkabuwa. O sa paglansang sa mga Hudiyo sa itong Ginoo sa cross, diha ang iyang pagka-Diyos. Pero mapil sa kamatayon. And teaching of the Catholic Church, that is the dogma. Page 168. Page 168, teaching the Catholic Church. Doon na imprimado. Nangingon, Christ tasted death in the flesh. Christ died in His human nature. But His being God is not affected. His being God is not affected. Naganto si Kristo sa kasakit, sa kamatayon. Kasakit siyang ulod. Pero ang iyang pagka-Diyos, maon siya. Doon na may dugma na, page 147. Sa page 147, sa Fundamentals Catholic Dogma, niya, dugma gani, dili ni mo usap, dugma gani, tinungod gani, dili na ito ni masupat. Tarawa, page 147. Ang marka ini, de fide, open and close parenthesis, de fide, sa kadugma ni. In the hypostatic union, each of the two natures of Christ continues unimpaired, untransformed, unmixed with the other. Repeat. Gariya sa hypostatic union, ang duha kakinaiya ni Kristo, pagka-Diyos ng pagkatao, nagpadayon luwa maunsa, wa magkasambog, o wa mausap sa usag-usag. Defeat. Muna kay mong taga, dili yun mamatay. Ang iyang pagka-Diyos kay non-impaired,
Dili siya maulsa. Siya gikulatan ang iyang pagkatao, gunis-gunis, gipatay, nagpabilin nga naa siya. Pero wa siya mapitahis kamalayo. Gitimplahan niya ang kasakit siyang pagkatao, siyang presensya divina, presensya eterna. Nga siyang gisakit si Kristo, siyang lawas, kulata, gidunggap, diha ang presensya siyang pagka-Diyos. Ug naa diha ang nagkapahimong infinito sa sakripisyo ni Kristo siyang pagkatao, kay diha man ang iyang pagka-Diyos. Wa mamubulag. Pero wa mapigtahis ka mga. Jesus suffered in the flesh. Jesus suffered in his human nature. But his being God is not affected. Klaro kayo. Page 168. Doon ako yung mga amigo sa nasa gaday literal na ako'y kapya nga gikan na ni Cardinal Masares 1960s. Ako siya mamatay. Tunol niya na. Yan ibaw ko nga doon naging Diyos da kay kining libruha. Mutubag yun ista na pagkutana. Bahit sa gaday literal. We cannot accept the statement divine person died literal in his human nature. No. Now, in a simple analysis of a sentence, any sentence, the second words or word that really teaches us what does the subject do or what is done upon the subject. Kuningan lang na ito, appositives. Tanawa na, appositives na. Nga God, what is God? The subject. Kung sa may iyang appositive, died literal. No. That God died literal. That is contrary to the dogma. Kung sa may dogma, ang Diyos magagagawang sa tanan. Na si Jeremias 32:17. Ang Diyos naas ka ng gapit. Jeremias 23:24. Ang Diyos Espiritu. San Juan 4:24. Ang Diyos dili mamatay. Ang Diyos dili mamatay. Nasa 1 Timoteo 1:17. Busa kung mingon nga the divine person which is God died literal yung namatay. Kang literal namatay sa panawanan yung ginhawa. Bugtog yung ginhawa, namatay yun. Dili na mahimo. That is a blatant contradiction to the dogma, to the word of God. Who among us can really question or somewhat object or contradict the word of God? Nabi na sa Roman 8:47, bisan kinsa nga nagsupak sa pulong nako, dili ako, matod pa ni Kristo. Pulong pa ni Kristo, may pailan, matod pa. Pailan ni nga Diyos dili namatay. Ako Diyos. O sa namatay ni Kristo, ang iyang tawhanon ng kinaiya. Nawa ko muna siyang usara ka divine person. O sa dito, ingon nga, pagkabatay ni Jesus, napil pagkabatay ang iyang divine person. No. The big no. That is blatant contradiction to the word of God. That God is spirit and God is immortal. God is not subject to death. Any kind of death, God is not subject to that. Only His human nature. So mo na ang kamatuoran mga igsulo. Katong gibabasa nato sa page 144 nga the divine person died in his human nature, he stayed dead in the flesh, and he was risen. Dili na referido siya mga Diyos. Kaya why Diyos ka namatay aron ma-risen, aron mabanhaw? It is referring to his human nature. Manang sa Catechism of the Catholic Church, paragraph number 433, Catechism of the Catholic Church, paragraph 433, nagingon, when you come across the word blood on Christ, it is referring to his human nature. Paibaw ta, kung makapasa nga nga dugo ni Kristo, dili na dugo sa Diyos. Kaya may dugo Diyos sa God is Spirit. May tumod na siyang pagkatao. May tumod na siyang pagkatao. Pasabalik tayo, dungaling pagkalso. Nanak, wana. Yap ta naman ito sa oras dungaling.
nalipay ta pagpambit o ato lang iya pagbalikon ha. Nga doon na tayo tulog ka pagkutana, doon na tayo mabasa sa Biblia, nga the divine person died literal in his human nature. Doon na ba tayo mabasa sa Church Fathers, nga the divine person died literal in his human nature. Doon na ba tayo mabasa sa Dogma, that God died literal in his human nature. Maguna kong ibasa nga gisugod ko magbasa, pero wa yun paigo, kaya namatay di ang iyang magpagkatao. Dili man ang iyang pagkatao. Mahinig kong magkong nga we should tell the truth. Nga kining God-died doctrine endorsed by Catholic Bishops' Conference of the Philippines and Catholic Bishops' Conference Doctrinal Commission to the person of Father Luis Jupan. This is not true. Yato panahon pagpangayo ni Brother Ramon o Padre Luis Jupan. Masama na God died literal o God died figurative. Si Padre Luis Jupan yung dili, Brother. God died literal gina. September 22, 2017. Pagsuwat ni Padre Luis Jupan nga doon ni Brother Ramon, September 22, 2017. Resist sa kanang bautismo. Why ang bautismo dito? Yan ang utana ko, doon na ba kay hard fact? Doon na ba kay dokumento na tanang mga sakop itong tuig 2017? 2017 katong bautismo dito, natagan pa ninyo questionnaire nga God died literal. Yan ipirma agreement. Na ba? Wa sila kahatag ang karon. Wa sila kahatag ang karon. Tungod kay dili natin. Gidalang ang nga ni Padre Jupan, kaya siya may secretary sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Kanya, wala na nga itag hard fact. Doon na ba'y record sa pila ka 200 kapin, ka mga bishops. Nagpadadaan sila itong 2017, September 22, o pirmahan na nila, either yes or no, wala. Masarili natin. Niya page 34, gingon nga si Padre Bactol, niuyod sa tanangga kahit literal. Dili na tinuod. Si Padre Bactol, gingon, the divine person did not die. Divine person did not die. God, divine person. So therefore, naay mga lances. Atong yan yung lainon, is good. Kining usa ka desisyon ni Cardinal Vidal. Luwag din yan kung tuwing 1997, Abril 18 na ito sa 20. Abril 1997. Yan, hukum niya. So may hukum ni mong Cardinal na dahil titira. Iyang ipagkanaog niyang hukum. Mikutlo pag yun sa otoridad. Morning isulti. Christ has suffered and died in his human nature. In his divine nature, he could neither suffer or die. Oh, klaro kayo. Christ has suffered and died in his human nature. In his divine nature, he could neither suffer nor die. Kutlo, okay. This we believe. Baltimore Catechism, Palutog ng Catechism sa Amerika. Number 3, Imprimatur, James McNulty, Bishop of Peterson, USA, page 69. Ang hubad nini, si Kristo gisakit o namatay, siyang kabanong kinaiya, siyang pagka-Diyos, dili sa mahimong antos, dili sa mamatay. Pirmahan, kami nalbida. Pero pagkabot sa panahon natay pitsan ini nga gipapirmahan na sab ni Cardinal Vidal na himuunta kay gilubag naman pero watay panahon karon na yaptan tas panahon. Salamat kayo nga igsuon siya kuyog ka na mo. Salamat ni Dong Atty. Rufil Fernandez atong manager sa PYHP. Salamat sa tanan na minaw ka na to Radaling Calso o tanan nga mga Catholic Faith Defenders.
Gingon sa kasulatan. Sirach 24 versikulo 22. Kung magatudlo kamo, bahitungod ka na ko. Kung manalipod kamo sa akong mga pulo, patagan ko kamo pasaylo sa inyong mga sala. Sirach 24, 21, 22. Pero sa book of wisdom, walahon libros kinaanman. Chapter 14, verse 30. Akong magasilutan ng ko sa Diyos. Kadtong magatudlo o pagtulungan nga supak o dili mao mitungod ka na. Anyone who teaches erroneously on myself, I will punish him. Ningon ang Diyos nga, kung doon ay magsulti mahitungod kaniya, nga supak kaniya, doon ay sila. Naaman yun, sa dugma, naamas Biblia, ang Diyos dili mamatay. Lumtan, sa walay katapusan, dili mamatay. Dagino na ito nga, ang Diyos namatay yung literal, kaya mo man ay gipangita na ito, kaya na mo may nagsuot sa question po 4 answers 5 and 6. Nga si Kristo nga Diyos o Ginoo na ito, tinuod na namatay. O kung saan kamatayo na, literal, dili figurative, genuine, actually happened, expiration. Siya namatay, tinuod na namatay. Pero kung utano na sa may namatay, ang divine person yun, ay mo minsan, ang tao may namatay, pagkatao ni Kristo. May mamutanang pagkatao ni Kristo mo namatay, kaya tinuod yun ang namatay. Pero ningon ka nga, ang tinuod naman namatay, si Kristo yun nga Diyos, o Ginoo na to, literal yung kamatayo na. Asa man ako sa Biblia? Kanay, Jesus Christ, the divine person, died literal in his humanity. Lingil ta na kay that is very, very serious attack against God. Manang sa Wisdom chapter 14 verse 13 yung Ginoo, kinsa katong mutudlog sa nayok, may tuon ka nako, silutan ko na ka. Gawa sa what tingali may bao. Pero ngano di may bao kanong nang nagibasa